Gitabangan og kulata sa tulo ka mga lalaki ang e-bike driver sa Barangay Bangkal, Lapu-Lapu City. Siluan mayroon dinas sa report. Sa kuha sa CCTV sa Barangay Bangkal, makita kining usa ka lalaking naglakaw daplin sa karsada sa may iskina Pool Bangkal alas 7 kagabi. Dihang naagi ang usa ka e-bike, kalit niyang gibira ang nagmaneho sa e-bike. Busa ang e-bike, nabuhian sa driver ug nadasmag ngadto sa gutter sa daan. Sa laing angle sa CCTV camera, makita na nga gitabangan og kulata ang e-bike driver sa laing duha pa ka mga lalaki. Pipila ka gutlo, makita usab nga may nagdinaganay na nga mga tao sa dapit. Matod sa mga iyaan sa e-bike driver, gitripingan lang ang ilang pag-umangkon kay wa man kinisa. Gikan kining nagpatupi ug sakay usab sa e-bike ang live-in partner sa biktima ug ang ilang 2 anyos nga anak babay. Tungod sa hitabo, nahiagom og mga samad, pangus ug bunog sa nagadayang bahin sa lawas ang e-bike driver. Nahiagom usab og mga samad sa tuhod ug bukol sa agtang ang live-in partner sa biktima nga sakay pa sa e-bike niadtong higayuna. Yung asawa nag-ulsan mi karon kay nag-bleeding man kay bag-o po na siya ma'am, gikan na siya na-admit gikan sa ospital kay nakuhaan ba na siya og 5 months nga baby. So karon na murang may nakuan sad kay iyang asawa mo to antod karon na traumas ta yung anak. Ilaging gikuag pamahilang istorya ba. Ya di man nila madlimot sa CCTV. Ako pagmangkon tong gabi una, bisag unsa og explain way maminaw kay tanan dito nakatapok mao na lang istorya. Ya karon ang CCTV mamutbot na yung CCTV. Karon pagka humana mong tanaw CCTV, silang tanan wala sa ubos sa barangay. Matod ni Police Captain Neron Ivan Zarzuelo, OIC sa Police Station 5, way klarong rason ang mga suspitsado kung nganong gikulatan nila ang e-bike driver. Dili man to sila kadine ma'am kay usa na kuag CCTV nakita sila ang katong mga suspect kay ni claim sad sila nga sila moy gikuan pero klaro man nga sila moy nanguna. Muna nga maka-claim gyud ang katong driver ug katong kuan niyang asawa. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuha ug habig ang mga lalaking nangulata sa e-bike driver. Karong adlaw, subling mag-atubang sa barangay ang e-bike driver uban ang iyang pamilya ug ang mga lalaking nakuhaan sa CCTV nga nangulata kaniya. After tulo ka patawag nila, ato yung assistant na i-file na lang yun ang reklamo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.